Hi guys! Mga bunot ta sa atong gulay. Kaya makakaon ta gulay. Humana kong pangabuno guys, kusog hangin. Niundang ko pag sayo kay nang haling mampud ko. Kusog kayo hangin. Nangabuno ko sa batong. Do nang haling ko. Kaulanon siya. Kusog hangin lang. Kuha naman siya hapon na. Galugong-lugong guys. Buyag na akong batong guys, kaya daghan na bunga agoy. Pamaka ng balanghoy ganina. Daghan nagbunga akong batong. Taas kay siya. Sabi siya kataas. Sunod si Manam, harbisa na ni or sunod adlaw. Daghan na siya bunga. Kung gagmay pang uban. Mapag-as pag na siya guys. Araw. Akong giabunuhan, nangabuno ko. Pero wala pa ko nahuman o gabuno sa kuan, nga durian. Ako na magabuno. Gilumpag sa hangin. Nahugaya nga buwak na. Nga akong gipakatay na kuan siya. Nga daon. Ako sa nang kuanan hiktan og kuan nylon unta. May pagkani akong hikot day. Wabi ka kusog sa hangin guys. Hapon na nun siya. Gitugnaw ko gitugnaw. Kaulanon siya. Ulan na pod ni. So, okay ra mag-ulan kaya nangabuno man ko. Maulanan di ko makapamisbisog ma. Grabe ka kusog sa hangin oh. Suki hangin guys. Magbuntag kani nga hangin na. Lagi mga pilay ani nga kuan. Kahoy or lubi. Good morning guys. Namisbis ta guys kay nag kuan nangabuno ko kahapon. Sabi na kong ulan, naman din ulan. Kuan nakaulan kagahapon ay gabi. Ito bisbisan niya itong kuan kay nangabuno ra ba tabasig mag-init. Kaulanon niya po siya guys, kaya na ako may bagyo. Sa'yo kung mamispis, kinako lakaw karon.
Madto ko sa kuan. Skulahan magpa brigada. Ano kang Mimi? Kaya ako nagkuha guys. Ja! Nanawag si Mimi. Serious, Mimi nagbata. Paglakaw siyang tatay, nagmata na yun. Oh! Wala na og bisbis ang batong guys. Guys, ready na itong pamahaw. Kaon ako guys. Ayan akong kape kay moto ko eskulahan karon ni Mimi kay magbrigada ko. Dayon. Magto rin ko munisipyo kay maghatod ko sa iyang birth ni Mimi og nilanglang. Kay requestan ko og birth sa mga bata sa taga DSWD. Kauntan ninyong lahat guys. Si Mimi ni kaon na. Silang lang. Ako na lang wak pa. Kauntan yung lahat. Kaun Tatid Silong, Ate Mar, Ma'am Pinay Beauty, si Randolph Midel, Sir Jerwin Vic, Ma'am Army Sipit. Kauntan yung lahat. Si Mimi, sa'yo kaya nagmata. Nagka-online siya. Ako na misbis ko pag una kay namuan mo huga po na habo mo. Kami na kung mag-kuan. Baga ka dag-on mo, manakawan. Kusog ihangin. Bulag akong sudan guys. Kaman si Mimi kaon na nung balay ito sa ibabaw. Hi guys, payon ako sa sentro. Kaya pa-enroll ko ni Mimi dayon once ako ka-shoot magbrigada. Kaya mo rin ko prinsipyo yung hatod ko sa ilang birth ni Mimi og nilang lang. Kaya ngayuan ko birth nila sa DSWD.
Nag sayo kay ko nagmata pero agkautuhan ta paglakaw init na. So nga daghan pa magidag buhaton. Nang laban-laban lang. Laban-laban Japan. Abi na kog makauwan to kagabi kay kusog kasang tanan hangin. Nya baga kidagom. Jesus karon. Perti initam dayo. Kung man ginatag di akong paglihok-lihok kung saan may oras di ay udto naman. Baklay ta guys kay pantay sakyan. Paglisod gid mi basta kuan. Magjote si Alan kay ni sakyan basta ang lakaw. Do inanak magtugbong dako kay pliti. Basta way motor. Ay basta manakayan ba. Dako ta pumasahi. Okay lang makakuan ta. Makahits ta sa kanang na mga sakyanan nga gikan sa bukid. Usay makahits bi ako. Ano mga sakyanan. Pasakay man sila. Ito na gid sakit na mainit. Sa karsada guys. Ang hinahinay na tag baklay kay walay kuan, walay trike up. Sakay kong malabyan kong trike up makasakay ko. Pero wala man, baklay-baklay na lang ta. Malapit ako ilan ni mother guys. Mother mga bata na bidot. Ito. Nasi ako guys. God bless si ako. Wala mong ikaw yung papa? Ngano mo ko ha? Ha? Ngano wala mong ikuha? Laag-laag. Agaga, naglaglaag dahil si Budog. Amerika. Dadong ko rin. Paindrol ni Mimi. Paindrol ko ni Mimi. Pagwapa lagi na si Mary Grace. Naik pamisita ni Mary Grace? Oh! Agoy, na daw pamisita ni Mary Grace guys. Naman, nini. Ito lagi bilin. Idlot. Basta. Na full storage ang. Unsa na full storage ang imong video? Imong cellphone? Naon niya, mana ka naka-video? Ha? Dek ato nang dilitan de. Ato nang pang dilitan basig wala na nadilitan sa kuan. May mga kuan na. Ako nakakuan pag pangaon na mo. Tingala ko na. Agoy. Wako na siya naka-video guys. Wala lugar kay video ka rin? Ha? Laay gamay. Unsa na kagamay? 5 pitot? Tanawa lang. Nako na siya video gamay ra. Kamulog di pangaon tanaw ko. Unsa man akong video nga wa man naon. Naanak ko ano. Na full storage ko na yung cellphone. So, atong tanahon. Alam sa nato yung video kung pila na ba ni ka minutes. Ano ginawayaman mo diha ha? Sila ni Marisa dati. Wala pa may tao sa kuan. Ano ginawayaman mo diha saksak? Ano ginawayaman mo diha na amay? Wala ba? Nag-ilog mo sa inyong uyab da. Dapat nahaligo na mo kay buntag ay kuan na nagagas ng tubig. Anong Selena? Ha? Namata nila. Sige, pagkaligo na ka. Go! Hindi natin kaya makain. Maka-video ko sa kaliguan ng mga Hello guys. Hello guys. Welcome. Say welcome. Unsa? Ano unsa ka? Nagpa-enroll na mo pa. Wala pa. Ngano man? Papa, tungkol. Aman yung papa di ay. Dito kayo nagtrabaho. Sige ko. Uyab! Uyab! Ha?
Pagtarong di ako. Lagi na ko mag-vlog na siya. Nanguyab mo papa? Sure ka? Oh. But-but na sa ako. Dito. But-but si ako guys. Nanguyab daw ya papa. But-but si ako. Dahil uyab si papa Mary Grace. Sama. Wala man lagi ko noingon si Mary Grace. Ay,